Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Edward. Hingkod ang panghidaron. Usa ka estudyante. Niya ako karon magpuyo sa Mandaue City, taking up BSIT program. Pero taga Mainit, Oslob gyud ko. Punto legal og personal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pag-eskwela. Nag self-support ra man gud ko sa akong pag-eskwela. Og medyo nagkaproblema mi sa among eskwelahan o sa among program. Aron inyo kong hisabtan, sugdon ko sa diyang nananghid ko sa akong mga ginikanan nga mapadayon ko sa akong pag-eskwela. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha, mo eskwela ka, Edward. Ote, ano man taon tag kwarta ka gasto ang kapadayon ka eskwela? Mag self-support lang ko, ma. Salan man na. Mo trabaho ko samtang nga mag-eskwela. Ako na'y support sa akong kaugalingon aron ko maka-eskwela, ma. Oy, mahimo bugod na. Ah, pwede ka, ma, eh. Bahinon ko lang akong oras, god. Mo eskwela ko sa buntag ba? Unya, mo trabaho ko sa hapon o sa gabi eh. Basta ako nay mo-adjust akong oras sa akong klase o sa akong trabaho, ma. Late, may budlaya ng trabaho, ah. Kaya bugod na nimo? Kayahon na ako, ma. Tuod kay, doon ako'y pangandoy. Mao nga, mupadahin ko kus pag-eskwela. Aw, nahala. Mao man ka ha. Dadawat ko sa usa ka fast food chain dinhi sa Mandaue. Isip crew. May trabaho na ko. Gitabangan gid ko sa Ginoo. Salamat intawon, Ginoo. Magka-eskwela gid ay ko dinhi sa college kay may trabaho naman ko. Yes. Thank you, Lord. Mao te, may trabaho ka na. Mao ka na, ma. Mao ang sunod ako buhaton, mao ang pagpa-enroll sa eskwelahan sa kurso nga akong gusto. Salan ganito kurso nimo ng imong kuhaot? BSIT, ma. Kung Bachelor of Science in Industrial Technology. Uy, salan man ang mananapti ay. Makaya bugod na nimo. Nga gasto mong kaayo na, nga ikaw ra. Ikay magtrabaho, niya mag-eskwela pod. Ay, kaya ra lagi, ma. Determinado ko sa ako nga tumong nga makaeskwela, ma. Mga buhaton ko gid kini. Tagaan tagi kag diploma pohon, ma. Edward! Kakapoy. Niya na gid ko sa boarding house. Kapoy na gid kaayo gikan eskwela sa buntag ug trabaho sa hapon hangtod na nining orasa nga mao'y akong iuli dinhi sa ako nga boarding house. Mopahulay sa ko gamay. Pero dili gid ko matulog kay duna pa ko'y tun-anan. Ligid na sa ko kadali. Salamat. Kay nag-abot na gyud ang akong likod ug ang akong single nga katre nining gamay na akong kwarto nga gibangan. Silang memory ka lang unya nga ako nga mahandom ko. Makalampos na ko. Nya sa una, sa estudyante pa ko, ingon ini kagamay ang akong higdaanan. Mibati naman ako kagutom. Cooperate lang sa atiyan, uy. Aron makasave ta. Pero, og dili ko mukaon, dili sa unya, masulod sa akong ulo ang akong tun-anan. Magtuon pa baya ko? Noodles? Magluto lang kog noodles aron ko kasave. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ang akong paningkamot nga makaeskwela lang ko. Usahay maghilak na ko sa kakapoy ug kagutom. Kay antuson nako nga dili mokaon aron lang nga makasave ko. Kay naay pa ko'y tuition fee. Gani ko magpa-check up og doktor, sayangan ko sa kwarta. Kay maayo na lang sa ako nga pag-eskwela. Ug kaluoy sa Ginoo, nakahuman gid ko og 4 ka sem kon 2 years sa akong kurso. Mag third year na unta ko apan nakasugat na mahinuon kong problema sa akong pag-eskwela. Unya, unsa? Unsa bay, Charlie? Ha, gipaibaw na ning atong eskwelahan, bay. Na i-phase out na kuno kang atong program. Unsay i-phase out god? Ang BSIT program ila nang i-phase out ug pabalikon kuno ta sa uno. Ang binuang. Dili na mahimo bay, oy. Unsa bay buot ipasabot nila? Awa na. Wa na tong atong eskwelahan. Balik ta sa uno. Di na mahimo eh. Gisayunan man lang sila sa atong kahago sa pag-eskwela. Dabaw sa tanan, sa atong gasto. Sa panahon sa atong kahago og tuon, ibaliwala nito nilang tanan. Working student na taon ko ba eh. Nag-part-time lang ko. Self-support lang ko sa ako pag-eskwela. Gidungan ko man gani ako pag-eskwela og pagtrabaho. Kapoy kaayo. Unya. Sus! Asa man nila giingon nga to build higher quality education? Di ba wala? Useless na kaayo. Mas luoy gyud tinuod ang imong sitwasyon, bay na. Pero ako sa bani, kibaw mo gyud ko nga magyaw-yaw gitong akong mama ug papa ba? Magwilga tayo di bay? Ha? Dili kini mahimo eh. Sayod na Ginoo, unsag ako pag-antos para maka-eskwela lang. Dili ko makadawat ini ba, Charlie? Dili! Ba, Edward? Sa, humana. Na-post na nako sa social media ni ilang gibuhat namo nga dili makatarunganon. Tanahon tag dili pa mo mauwawan. Dili man kami pwede nga makareklamo pues. Sa social media ko mag-rant ni ilang gibuhat namo. Oh. Nga ako igagaw sa uslob. Hello, Gaw. Hello, Gaw Edward? Unsa man imong gipost? Nagpahungaw lang ko sa kong gibati, Gaw. Unsa may buot mo ipasabot ni imong gipost oy? Gaingon ka ay. Hanaw posting on SOCMED is not good. But I have the ability to raise my concern. Dili lagi may nakasugod na kog 2 years. At the end, ma-phase out ako. Hopefully, dili niyo ipadayon kay apektado kay mi. Kana ko lang mo'y kaluoy. Ug maayong kasing-kasing sa mga estudyante. May mga hashtag pang justice, Switzerland together, don't phase out Tindo, Tindo Tech, o citizen concern. Unsa man ni, Gaw? Lisod ipasabot ang akong gibati karon. Grabe. Hinaguan ko man gud ang akong pag-eskwela. Pila ka adlaw ko nga way klarong tuog ug pahuway. Kay nagtrabaho pa ko samtang nag-eskwela. Unya mahug lang diay sa wa ang tanan. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nakahuman na unta kog eskwela og 2 years sa akong kurso nga BSIT. Unya, i-phase out man kuno sa among tunghaan ang maong program. Balik kuno mi sa uno. Pwede di na? Ikaduhang pangutana. Unsa may matabang ana sa eskwelahan sa among gihaguan og 2 ka tuig? Mabaliwa ra di ito? Mo-refund ba sila sa among nagasto sa 2 years or 4 ka semester? Ikatulong pangutana. Kung mobalhin mi og laing eskwelahan, mugasto ba sila namo sa requirements kay Sila may nagtangtang sa maong program? Makredit pa ba sad sa laing eskwelahan ang units? Ikaupat o katapusan. Wa ba gyud may mahimo aron dili madayon sa pag-phase out ang maong program? Asa man mi mudangop? Maglisod gyud kog dawat kay self-support ra baya taon ko nga nag-eskwela. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Edward. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today kay sick pa man si Dr. Obra ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Sa mga medical, inigbalik ni Doc Pohon, magmaraton tag mga medical nga mga pangutanag, mga problema ha. But for now, punto legal, but padayon pagpadala sa inyong mga suwat ug mga suliran diri namo sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Guys, pwede po ninyo ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud na og klase-klaseng pamaagi, adto lang gyud sa mga proper channels. I am very grateful and thankful and a big shout out sa mga likers ug followers nako sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook account. Attorney Elaine sa Threads, sa Instagram ug sa TikTok. Of course, katong mga mag-like ug nag-follow, big shout out ninyo and thank you sa mga maminaw nato dili lang sa radyo but sa YouTube channel ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Okay? Letter sender nato karong adlaw. Taga-asa man ni si Edward. Si Edward, estudyante sa Mandaue City, taking up BSIT. Pero taga Mainit Oslob gyud siya. Personal ug legal man to iyang mga pangutana kabahin sa iyang pagskwela, self-sufficient of course, no? Iyaha pero na siya problema sa iyahang eskwelahan ug sa iyahang program. Sugdon ko no niya katong nananghid siya sa iyahang ganahan man gyud ni siya gud motiwas gyud, no? So mao ni. Hala, unsa kaning eskwelahan niingon to build higher quality education? Hagay, unsa man ning eskwelahan, di lang sa ta mohisgot ani, no? Pero BSIT, nakahuman na unta siya eskwela og 2 years, no? Sa iyahang kurso nga BSIT. Unya i-phase out man kuno sa among tunghaan ang maong program. Balik kuno sila sa uno, pwede day na. No, ako na amang yud ko ini eskwelahan, dili na pwede, kinahanglan katong mga nakasugod na tiwason gyud na nila before na nila i phase out or if ever pabalhinon gyud mo, no, sa eskwelahan. Dili pwede nga mo wala lang mo unya wala nay lain mahitabo, dili gyud na siya pwede, guys, ha. Mawa na lagkalit ang inyong kurso, no? Ato ning tan-awon, no, akong tan-awon, ako lang sang i-check ha. Pero dili gyud na pwede kay obligado man sila, kay the moment ning enroll ka, obligado sila nga mo patiwas nimo, di ba be? Ato i-check, ako sa ning i-check kay para klaro, no, kay di ko gusto nga bitin akong tubag nimo. Kinahanglan manggod ni nga naay dapat na transition plan sa mga estudyante. Usually patiwason gud na sa degree, sakto lagi ko, no, kay dili man na masugtan sa CHED, di man na basta-basta ipasara. Ikaduhang pangutang, ano man nga nindot man ang BSIT nga course, unsay matabang ana sa eskwelahan sa among gihaguan nga 2 ka tuig? Mabali wala ba to? Muuli ba sila sa ilang nagasto sa 2 years or sa 4 semester? Dili gyud, kinahanglan gyud na nila ipatiwas sa inyo ha, kay of course pwede gyud mo nila bayran, pwede pud ka makakihan nila for damages kay nganong wala na human unya kung dili pa lang na makredit, no? So dili pwede, kinahanglan gyud na nila ipatiwas sa inyo ha. Normally, like I said, mo close gani, allowed man na, pero dapat mo pa transition gyud na nila sa mga estudyante nga last batch na lang ni, di na mi mo offer og bagong first year ana man na. Ikatulong pangutana, kung mobalhin mi og laing eskwelahan, mo gasto ba sila namo sa requirements kay sila may nagtangtang sa among program? Ma-credit pa ba sab sa laing eskwelahan ang units? I think so, no, depende sa program ug curriculum, but I think most likely kay daghan mang IT pod nga mga eskwelahan diri, so mangita ka og eskwelahan nga anggid-anggid og curriculum sa kanang imuhang current nga eskwelahan siguro, no? Pwede na ka maka-arrange nga di na lang unta ka pabayron for your transfer credentials or pagkuha sa imuhang TOR. Ikaupat ug katapusang pangutana, wala na ba gyud mi mahimo ini para dili madayon pag phase out? out ang among program. Asa man mi modangop, maglisod gyud ko og dawat kay self-supporting ra baya ko para nagskwela, and I really commend you, Edward, sa imuhang pagpaningkamot nga makabot ang imuhang pangandoy, no, nga makakuha ka sa imuhang diploma, and pwede gyud ka modangop na lang para klaro ngadto sa Commission on Higher Education or CHED, no, para maklaro kung unsa gyud ang plano sa eskwelahan kabahin sa closure sa imuhang curriculum or sa imuhang program kay para dili na ka magproblema ana later on, no, nga at least imuhang maklaro kung asa mo padung ug unsa po'y plano sa school sa inyuha. Pero to me, dapat patiwason gyud ka para at least maklaro lang nya mamanduan pud si CHED nga naay affected, no, nga mga estudyante. I'm sure dili lang man ikaw, no, ang affected ani nga programa. Then at least kana ma-lay down and ma-assured pud mong mga estudyante kay nagbayad biya mo tuition, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.